Maayong adlaw mga bata. Kumusta na kamo? Andam na pud ba kamong mukat-on sa atong bagong pagtulunan karon sa mother tongue? Maayo. Pinaagi ni ining programa sa TV Eskwela uban ko ninyo pag-usab aron kamo makakat-on. Sayod ako na andam na gyud kamong maminaw. Ako, ang inyong magtutudlo, Teacher Florigine Manzanades Amistoso, gikan sa San Miguel Elementary School, Compostela West District, para sa ikaduha nga ang sa mother tongue. Apan, sa dili pa ko magsugod sa atong pagtulunan, kini nga modyul gilaraw aron mahatagan mo ug makalingaw ug makahuluganon nga kasinatian ug higayon aron magiyahan ang inyong kahanas sa pagkat-on sa inyong kaugalingon nga tulin ug oras. Mamahimo ninyo nga maproseso ang sulod sa kahinguhaan sa pagkat-on nga usa ka aktibo nga magtutungha. Kini nga material gihimo nga dali maabot alang kaninyo aron husto nga makakat-on ug mabansay nga mahimong gawasnon og responsable ang inyong pagkat-on. Sa kanunay, atong hinumduman ang mga pipila kapahinumdom sa paggamit sa modyul. Una, ang pingi, ang paggamit sa modyul, ayaw pagbutang og marka o sulat sa bisan asang bahin sa modyul. Paggamit og usa ka lahi nga papel sa pagtubag sa mga buluhaton. Ikaduha, ayaw kalimti ang pagtubag sa sulayan nato sa dili pa magpadayon sa ubang buluhaton. Ikatulo, basaha ug tarong ang mga panudlo sa dili pa maghimo sa matag buluhaton. Ikaupat, magmatinud-anon ug adunay kaligdong sa pagbuhat sa mga buluhaton ug pagsusi sa imong mga tubag. Ikalima, humanon usa ang nauna nga buluhaton sa dili pa mopadayon sa sunod. Ikaunom, ibalik o iuli kini nga modyul sa imong magtutudlo, tigdumala o sa higayon nga nahuman nimo. Naklaro ba ninyo mga bata? Pagkahuman ni ini nga modyul, gilauman ka nga maila ang mga simile diha sa mga pahayag. Mga bata, palihog, andaman na ang inyong lapis o papel ug abrihi ang inyong modyul sa unang panid ug ato nang tubagon ang sulayan nato. Kini nga buluhaton igo lamang sa pagsukod sa inyong nahibaluan. Andam na ba mo maminaw? Maayo. Ug mao kini ang direksyon. Isulat ang malipayong nawong kung uyon ka sa pahayag ug masulubong nawong kung dili. Nasabtan ba? Una, ang katamis sa imong pahiyom sama sa usa ka hinog kaayo nga mangga. Ang saktong tubag, tama, malipayong nawong. Ikaduha, ang pulong nga simile usa ka paagi sa pagtandi. Ang hustong tubag, sakto, malipayong nawong. Ikatulo, dili na kinahanglan og saktong mga pulong ang pagtandi. Ang saktong tubag,
Tama! Masulubong nawong. Ikaupat, gamiton sa pagtandi ang mga pulong nga pareho sa ug sama sa. Ang hustong tubag, sakto! Malipayong nawong. Husto ba inyong tubag, mga bata? Wow! Very good! Sa akong pagpadayon, dali na kamo. Andama na ang inyong mga kaugalingon, maminaw og tarong, aron makakaton sa atong bag-ong pagtulunan karon. Palihog, paklia ang inyong modyul sa ikaduhang panid ug sabay natong ilhon ang simile. Ang atong pagtulunan may kalabutan kini sa pag-ila sa simile diha sa mga pahayag. Nakasulay na ba ka nga gitandi sa ubang tawo usa-usa ka butang? Unsay imong gibati? Simile ang tawag sa pagtandi. Dali, duyog kita sa pagkat-on. Sa atong pagsugod, aduna kitay pagabasahon nga istorya. Palihog, paminaw, aron imong masabtan ug matubag ang mga pangutana pagkahuman niini. Okay ba, mga bata? Ang istorya nagauluhang ang manag-igsuon. Gisulat ni Kenneth Ryan T. Dawang. Adunay duha ka managsuon nga ginganlan og Cardo ug Narda. Ang managsuon adunay pangandoy nga sama sa usa ka langit. Adunay maayong kinabuhi ug malipayong pamilya. Taliwala sa mga pagsulay sa ilang pamilya, nagpabilin gihapon nga nagmalig-on nga daw sama sa usa ka pader nga gahi bungkagon. Bisan pa man sa ilang kapobrehon nga sama sa manok kakakatuka, sila si Cardo ug Narda nagpadayon sa pag-eskwela. Kini ilang gihimo aron makabot ang ilang pangandoy inubanan sa ilang pagsalik sa makagagahom. Sama sa baha, lisod pugngan ang ilang mga pangandoy. Ang ilang mga kasinatian sama sa usa ka semento nga nagpalig-on kanila batok sa mga pagsulay. Tungod sa ilang pagpaningkamot, nakahuman sila sa pagtuon ug aduna na sila'y haruhay nga panginabuhi. Gisugilo nila Cardo ug Narda ang ilang kaagi ngadto sa mga bata nga ilang silingan. Giingnan nila nga ang pagpaningkamot ug pag-antos maoy yawi sa pagkabot sa mga pangandoy. Ug ang kahibalo, ang labaw nga bulawan nga dili makawat bisan ni kinsa man. Ug karon, andam na ba sa pagtubag? Maayo, mga bata. Unang pangutana. Kinsa man ang duha ka mga bata sa sugilanon? Usbon ko. Kinsa man ang duha ka mga bata sa sugilanon? Letrang A, Cardo ug Linda. Letrang B, Cardo ug Narda. Letrang C, Lando ug Linda. Letrang D, Narda ug Dindo. Husto! Letrang B, Cardo ug Narda. Ikaduhang pangutana.
Unsa nga kinaiya ang gipakita nila ni Cardo ug Narda? Usbon ko, unsa ang kinaiya nga gipakita nila ni Cardo ug Narda? Letrang A, buutan ug kugihan. Letrang B, manggihatagon. Letrang C, masinugtanon. Letrang D, masaligan ug buutan. Sakto! Letrang A, buutan ug kugihan. Ikatulong pangutana. Unsa ang unang pahayag nga gitandi sa pangandoy nila ni Cardo ug Narda? Usbon ko. Unsa ang unang pahayag nga gitandi sa pangandoy nila ni Cardo ug Narda? Letrang A, sama sa usa ka pader. Letrang B, sama sa usa ka langit. Letrang C, pareho sa usa ka bato. Letrang D, pareho sa baha. Tama! Letrang B, sama sa usa ka langit. Ikaupat na pangutana. Unsa ang tawag sa pagtandi sa kinaiya nila ni Cardo ug Narda ngadto sa mga butang? Usbon ko. Unsa ang tawag sa pagtandi sa kinaiya nila ni Cardo ug Narda ngadto sa mga butang? Letrang A, hyperbole. Letrang B, personifikasyon. Letrang C, simile. Letrang D, tayutay. Maayo! Letrang C, simile. Ikalimang pangutana. Unsa pa ang mga pahayag nga adunay simile nga makita sa istorya? Usbon ko. Unsa pa ang mga pahayag nga adunay simile nga makita sa istorya? Letrang A, sama sa usa ka langit. Sama sa usa ka pader. Sama sa usa ka manok. Sama sa usa ka baha. Ug sama sa usa ka semento. Letrang B, sama sa manok, pagsalig sa makagagahom, dili makawat ni bisan kinsa man. Letrang C, pareho sa baha, sama sa bato. Letrang D, gahi bungkagon ug kakha-tuka. Very good! Letrang A, sama sa usa ka langit, sama sa usa ka pader, sama sa usa ka manok, sama sa usa ka baha, ug sama sa usa ka semento. Sakto ba inyong tubag, mga bata? Maayo! Palakpakan! Timan ikini nga ang simile o kasusama mao ang pagtandi gamit ang mga pulong nga pareho sa ug sama sa. Nasabtan ba? O naklaro ba ninyo, mga bata? Wow!
Yehey! Aron mas mabansay pa ang inyong nahibaluan nining atong pagtulunan karon, palihog, buhata, ug tubaga ang mga buluhaton sa ikalimang panid hangtod sa ikapitong panid, sulod sa magbansay kita. Busa, andaman na ang inyong lapis ug papel aron sa pagtubag sa mga nagkalain-laing buluhaton sulod sa inyong module. Alang sa ikalimang panid, atong tubagon ang pangutana. Sumala sa direksyon, linyahi ang simile sa matag pahayag. Una, paspasiya nga mudagan sama sa usa ka kabayo. Usbon ko, paspasiya nga mudagan sama sa usa ka kabayo. Tama! Ang hustong linyahan mao ang sama sa usa ka kabayo. Ikaduha, sama ikaw sa hangin nga igo lang ni agi sa akong kinabuhi. Usbon ko, sama ikaw sa hangin nga igo lang ni agi sa akong kinabuhi. Magaling! Ang hustong tubag mao ang sama ikaw sa hangin. Ikatulo, pareho sa mga hulmigas ang panaghiusa sa matag Pilipino. Usbon ko, pareho sa mga hulmigas ang panaghiusa sa matag Pilipino. Maayo! Ang hustong linyahan mao ang pareho sa mga hulmigas. Ikaupat, ang katamis sa gugma sa akong pamilya pareho sa dugos sa putyukan. Usbon ko, ang katamis sa gugma sa akong pamilya pareho sa dugos sa putyukan. Tumpak! Ang hustong tubag mao ang pareho sa dugos. Ikalima, sama kasaba sa mga langgam ang managbarkada kung sila magkit-anay. Usbon ko, sama kasaba sa mga langgam ang managbarkada kung sila magkit-anay. Very good! Ang hustong linyahan mao ang sama kasaba sa mga langgam. Sakto ba tanan inyong tubag mga bata? Wow! Magaling! Karon, alang sa buluhaton A, diha gihapon sulod sa magbansay kita, basaha ang pahayag, isulat ang check kung adunay simile ug ikis kung wala. Ingon man usab sa buluhaton B, isulat ang mga letra sa pahayag nga adunay simile. Himua kini sa ubos diha sa sulod sa kahon. Dugang usab sa buluhaton C, pilia ang upat ka pahayag nga adunay simile. Gamit ang linya, isumpay ang imong napili nga pahayag ngadto sa pulong nga simile nga anaa sa lignin. Ayaw kamo kabalaka kay hatagan kamo og igong oras og igong panahon aron inyong matubag kini nga mga buluhaton diha sa inyong panimalay. Sayod ako na kaya nimo na.
aron mas inyo pang masabtan o mahinumduman kini nga pagtulunan, palihog, kumplitoha kini nga pahayag. Karon, atong i-check ang inyong tubag. Ang tama. Simile o kasusama mao ang pagtandi gamit ang mga pulong nga pareho sa ug sama sa. Karon, klaro na? Maayo. Mamalandong kita na sa matag pahayag adunay gamiton nga mga pulong aron mamahimong mas dayag ang mga kalambigitan sa gihisgutan ngadto sa ubang pulong. Dugang paniini, mas tinaw ang buot ipasabot sa matag pahayag ilabi na kung itandi sa gihisgutan ngadto sa butang, hayop, lugar, ug ideya. Sa pagtandi, dili nato kalimtan nga mogamit kita og mga pulong nga sama sa ug pareho sa. Nasabtan ba mga bata? Maayo! Ug alang pausab sa inyong mga dugang buluhaton diha sa ikasiyam na panid ngadto sa ikanapulo ug usa sulod sa susihon nato ngadto na sa magpalambo kita. Palihog basaha ug tubaga ang mga nagkadaiyang pangutana aron mas inyo pang mapalambo ang inyong kahibalo mahitungod sa pagtulun-an nato karong adlaw. Kung nakasinati kamo ug bisan unsang kalisod sa pagtubag sa mga buluhaton sa modyul, ayaw pagduha-duha sa pagkonsulta sa imong magtutudlo utag dumala. Kanunay ibutang sa hunahuna nga wala ka nag-inusara. Naglaom kami nga pinaagi niini nga material, masinati nimo ang makahuluganon nga pagkat-on ug makaangkon og lawom nga pagsabot nga adunay kalabutan sa katakos. Mahimo nimo kini. Kami nang hinaot nga pinaagi niining modyul ug niining programa sa TV Eskwela, makakat-on kamo sa maong pagtulunan ug nakahatag kami og dugang impormasyon mahitungod sa atong pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa, kini ang inyong magtutudlo, Teacher Florigine Mansanades Amistuso, gikan sa San Miguel Elementary School, Compostela West District, nga nagaingon, dito sa TV Eskwela, sa pag-aaral, sama-sama. Bye-bye!